Mayong buntag sa tanan, mga kaigsuunan. Again, ako si Pastor Bandico. Ang atong hisgutan karon may tungod sa one God. Sa katilingban sa mga magbabasa o sa mga mingtuo na sa nahasulat sa Biblia, hangtod karon, doon na paghihapoy mga nagduha-duha. Sama kang Pilipi. Nangutana si Pilipis, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Og ang Ginoo miingon, kadugay ko nang pakiguban kaninyo og wala paghihapon kamo makaila kanako. So mismo si Felipe nagduha-duha og alang kanato karon. Asa may atong tuohan ang gisulti sa tao ug ang gisulti sa Dios. Ang gisulti sa Dios sa 8:24 sa mao gihapon nga libro sa Juan. Miingon siya, mga matay kamo sa inyong mga sala gawas kun motuo kamo nga ako mao siya. Kini ang bugat nga gipahayag sa Dios naa sa ato o sa inyo ang paghuna-huna mahitungod ni ining nahisulat. Sa Dios ang kadungganan, kahimayaan, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.